Guys, mau lang kuha guys oh. Sorry guys. Eh, dulu terang lampot, kaya bukang itom kita. Puti lagi yang namo. Hi guys. Ron, yung favorite Ron. Dagan kayo. Uy, das agi koy. Dasag, jaka kita ito eh. No, ba dito tunga ni. Grabe la dito. Ingon ani oh. Kaya mga lambay, nagkasagda, makuha na dam. Eh, kabalo di ka manguha. Ana indas agi. Kaya 5 kilo rin ba? Kasubra mi no? Lito ba eh. Ngayon, gamay na rin, lutuan sa buntis. Mission. Mukha on si Michelle ani. Uy, hinaw ko. Uy, Ilin, hawa di Ilin. Koy, asam na sa koy. Ito, si Tomas? Wala ba si Tomas ito? Hello guys, mayong adlaw sa tanan. For today's video kay gikan din sila sa kuan guys sa dagat. So mao ni ilang mga kuha dagan kaayo guys. Na ay mga crabs, mga sa pa ni mga klase nga kinason guys oy. Apoy tahong. Dagan kay guys mga duharan sila ka oras dito guys. Tulo sila ka buok. Dagan kay ilang kuha. Nanoy sudan pang panihapon guys. A few moments later. So mao ni guys, naluto na ang mga crabs, tapos kini ang tahong. Katong sa tunga kinason amo nang giluto. Sudan na mo panihapon guys. Yummy yummy. Mga podeta ning suman ni mama guys. Nagluto siya suman balanghoy. Lami kay ni guys. Kay tamis kaayo. Thank you for watching guys, and please subscribe my YouTube channel Pinay Jam Vlog. Thank you. Bye bye. Tama na. Gahela. Gala.